Ata perting tam isa sa tuba. Kamay eh. Padlakang yun. Daw ni butang nagkamay na. No. Kung ipa di Muni, kuan man no, taong gigisa. Gigisa na gibutangan og kanang sardinas. Wala, ito siya. Wa ra sardinas. Yayo. Yaw, paing una bago pang ligo. Oh, si paing na munding. David. Sira ay. wa kanina lang yung dibid ay. Yan siya ka. Tagay tabi. Kadla na mo kanina. Yan to gapo magkasawa. Gamay lang. Mahubog niya ka na, maghubo niya kas tunga sa kuan daruhan. Sa David do. Ikang. Ikaw na ka dong? Asawa nagpadlak mo may naulit. Sa may sudan? Nagsunod man. Nauna man si. Inom dayon para Sus liwatang ni Tatang o Rebecca eh. katong Rebecca ba? Akong gianak David bunin ta ba ito? Gihapak ko Basta ta mo ko. baling na niyang hapon. Iya mama. Nanagal min pa ngay. Okay. Kabaro ko ano mama? Pre. Pre. Sarap-sarap yung kagabi yan. Mao. Ngangyo ka na gani. Kaya, di lang ka mo tilaw sa tuba. Tamis kayo. Mausad. Kaon sa hapinan. Oo. Ah, pagwapatad. Oo. Na, ayun lang. Para sa itsanan. Ambot kasi. Inan vitamin ba niya mo? Tubasan ito. Tunga sa galan. Kau man iya may katog. Sus, lami kayo na ikatog ani. Lamig katog ba?